From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is only one important business in the world. It is the business of salvation. As I am concerned, and as far as the work of God is concerned, we have reached the end. Last September 13, 2003. When you find God, you find His love, because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. Receive it by faith and say, Lord, I will touch up. Because the game plan of God was to save us from sin through the power of love. He has completed His salvation. Works in the Spirit. After April 13, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here. Nilingtak na mga kaigsunan sa kapunon. Nagapasalamat ko sa Diyos tungod kay ang balang espiritu nagapadayon sa pagpakigsulti sa atuang pagalagad. Kakung wala ang pagalagad sa balang espiritu, dili gayod mahimong mutindog ang bisan unsang pagalagad nato. Ang balang espiritu may kinabuhi ning pagalagara. Kung wala ang balang espiritu, wala tayong mahimo sa atong kaugalingon. Paglakaw sa Ginoo sa langit, ingon siya, dili ko kamo pagabiyaan nga daw mga ilo. Mubalik ra ko kaninyo. Ingon nga ako nakiguban sa una sa inyo, nitong higayon na ingon siya, musulod ko sa matagosa kaninyo. Kini pinagi na sa balang espiritu. Nagapasalamat ko sa Dios tungod kay nasabtan nato ang tinuod buot pasabot sa John 3:5. Kinsa may gusto mo rapture sa inyo, ha? Kasabot may igsono sa rapture. Kasi gusto mo rapture, itaas ang kamot. Ang rapture, mga kaigsonan, mawang paglaom ni ini nga pagalagad. Ang rapture, mawang paglaom sa bisan unsang pagalagad nga nagtawag sa ngalan sa Ginoo o nagtawag sa ilang kaugalingon nga born again. O sana nga itong pagalagad ni anang pagtuman sa John 3:5. Wala takasabot sa una kung unsang buot pasabot nga tinod sa John 3:5 nga nagaingon kinanglan ang tao matao pag-usab sa tubig o sa espiritu. Una siya makasulod sa gingharian sa langit. Gawas ko lang tao matao sa tubig o sa espiritu, matod pa sa kasulatan, dili siya makasulod sa gingharian sa langit. Unsa man ang paagi nga ang tao matao sa tubig, bisan pag-asang komentary ta muadto, ang tubig din hingi isgutan, walay lain kundili ang bautismo. Kada mass baptism, muadto ta didto sa dagat, og ang tanan nga mga kandidato sa bautismo, atong dalhon didto, pagkatapos bautismoan sila sa ngalan sa atong Ginoo. Inigbaptize nato sa ila ang gamitong tubig, tungod kay ang Greek word sa baptism sa English, walay lain kundili ang baptizo, ang butasabot ilupong sa tubig, pagkatapos immerse o kaya ilubog sa tubig nga mabasa gyud siya. Ang butasabot sa bautismo, ilubong sa tubig nga gikan sa iyang ulo ngadto sa iyang lapalapa, mabasa gyud ang tao. Kayang bautismo Pagpakiguban sa atong Ginoo sa iyang pagkalubong. Nga niglubong nato sa tao, ang tao di gyud makita tabunan gyud siya yuta. So ang bautismo gitawag dinhi mao ang bautismo sa tubig. Kini mahimo nato. Nagadminister ang inyong pastor og bautismo makadaghan. Tapos kamo inyong buhaton maginulsol mo pagabot didto. Pagkahuman akong i-administer ang water baptism sa ngalan sa Ginoo. Unya pagkahuman nato abi sa uban ang kaluwasan natapos na. Mao nang daghang kay na bautismuhan. Daghang kay tang ginabautismuhan every 3 months. Pagkatapos iso ng pagalagad nila usay 1 week, usay 2 weeks, usay 3 weeks. Apan nining mga takna karon, sukad niya tumiyaging mga adlaw, gina-impress sa Ginoo sa akong kasing-kasing. Ang pinaka-importanting bahin sa kaluwasan, nag-una lamang ang tubig igsoon. Pero ang pinaka-importanting bahin sa atong kaluwasan, walay lain kundili ang pagpakatao sa Espiritu. Amen. Kita bang tanan lawas na ni Kristo? Pasabot na ako sa inyo ang tinudbot pasabot sa John 3:5, except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ang bautismo lamang, kung maoy imong pagasaligan, bahin lamang sa kaluwasan, dili pa igong makaluwas nimo. Ang bautismo, mauray unang lakang sa imong kaluwasan. Kung hisgutan ang kinatibukan sa kaluwasan, ang bautismo katungara. Maunang kung nabautismohan ka lang, ang imong nadawat sa kaluwasan, katunga pa lang, wa pa nimo madawat ang kinatibukan. So wala pa'y nahitabong kaluwasan sa imuha. Kung lawas ang patunghaon, pagka ikaw nabautismohan ka na, naakanay lawas. Naakanay lawas. Nga ngayan dadun sa langit. Ro nagtuba mo, nga ang lawas kinahanglan na espiritu. O sa isulti sa James, ang lawas nga walay espiritu, patay. Ang lawas nga walay espiritu, patay. Kung ikaw nabautismuhan, apan wala pa ka masudli sa Holy Spirit, na kay lawas, pero wa kay kinabuhi sa tubangan sa Diyos. Kung bautismo ra ang imong pagasaligan. Ang bautismo importante, mao nang ang bautismo gi-include nato sa kaluwasan. Dili pareho sa uban. Wala kuno'y importansyang bautismo. Gihimo nila importante ng uban, pero ang bautismo, dili. Dinhi sa tuwag son, importante gyapon ang bautismo. Kay mauna ang unang lakang sa atong kaluwasan. Pero ang uban, niuna silang lakang sa ilang kaluwasan, pero wa na nila sundi ang ikaduhang lakang nga walay lain kundili ang bautismo sa Espiritu Santo. Ang bautismo sa Espiritu Santo, dili si Pastor Kibuloy may mahimo. Dili na ako mahimo na. Dili ang iglesia may muhimo ana. Ang muhimo ana, walay lain kundili ang atong Ginoo. Siya ang mobautismo sa Holy Spirit. Ang bautismo sa Holy Spirit, ang nagahimo ni ini, walay lain kundili ang atong buhi nga Dios. Ang bautismo lamang sa tubig, katunga pa lang nasa kaluwasan. Kung nabautismuhan ka sa tubig, ikaw doon na nailawas. Pero kanang lawas, luwas sa Ginoo, kinahanglan mabuhi, o mabuhi lang ng lawasa, kung siya makadawat na sa Holy Spirit. Kay ang lawas nga walay Espiritu, patay sa tubangan sa Diyos. Kung ikaw, igsoon, nabautismuhan na, apan wa pa makadawat sa Holy Spirit, unang lakang pa lang sa pagtuo ang imong nalakang, wala pa kay kinabuhi, pag-abot sa rapture, di gyapon madala ng lawasa. Ang tuyo og tumong ning pagalagad, madala ka sa rapture, dito sa langit. Ang wa magbaton sa Espiritu ni Kristo, dili iya ni Kristo. Mauna nga atong makita igsoon, mamatikdan nato daghang kayong pagalagad, nga nabautismuhan ni commit sa unang lakang sa ilang pagtuo, apan wa makadawat sa Holy Spirit, patay lang yapon sa tubangan sa Dios, kadugayan mo balik lang yapon sa sala. Apan importanteng mahibaw-an nato nga kinahanglan ang Holy Spirit atong pagadawaton. Ang mataw sa Holy Spirit, maura ang may kinabuhi. Maura ang maandam para sa rapture. Maura ang makasinggit og hallelujah pagabot na sa rapture nitong adlaw. Igsoon ang kalayo sa balang espiritu, kinahanglan atong madawat aron ang kalayo sa atong kinabuhi magsugod na, o ang energy o ang kinabuhi magsugod na diri sa tuwa og mahimo natang espirituhanon nga kalayo o espirituhanon nga kinabuhi. Nakita nato nga itong gibasa sa Ezekiel chapter 37 o sa kini kagwapo kayong example sa mga nangalagad sa tubangan sa Dios sa panwalay kinabuhi. Kita nato ang usa ka propeta nga si Ezekiel mitindog sa tubangan sa Dios. Pagkatapos kining propetahan nagingon ang Dios nagingon sa iyaha Ezekiel, ingon siya gidala siya sa usa ka walog, gibutang siya sa bungtod, gipakita ang walog sa iya ang bali. Siya nakitan ba nimo kining tanang niya dinhi sa maong walog? Gitanaw ni Ezekiel, pertigyong daghana, puro mga bukog. Bukog nga pertigyong daghana. Niya kining mga bukuga, nangabungkag na ni. Ang kalabira nila, nangabungkag na, pagkatapos nagkabulag-bulag na. O niya, ingon ang kasulatan dire, nga ang kining tanang mga bukog dinhi, pertinang ugaha. Lo, a valley full of dry bones. And lo, they were very dry. Ang tanan mag-ingog, they were very dry. Uga kaayo, wa dyo'y kinabuhi. Ingon ang Ginoo kang Ezekiel. Ezekiel, mabuhi ba ning mga bukuga? Ingon ang propetang Ezekiel sa Ginoo, ikaw ang nasayo do Diyos kung sila mabuhi ba? Ingon ang Ginoo sa iya, panagna anak sa tao o gumingon ka sa hangin. Hangin! Muhuyop ka. Tagaan sila og gulod. Tagaan sila panit. Tagaan sila kinabuhi. Tagaan sila gininhawa. Og sila mga buhi. Niya iksong gisugo siya sa pagprofesiya. Lalimang ka nitindog siya sa tubangan, sa walog, pagkatapos giatubang niyang mga bukog. Kung ikaw propeta, mao ni equivalent sa bagwawali karong panahon na ron. Kinsa naman sa inyo ang maghulagway sa inyong unahuna, nga ang usa ka tawo magtindog, ibabaw sa usa ka walog, niyang tanan niyang walihan, puro bukog. Wa ra ba magkasumpay-sumpay, puro ra man ang mga bukog nga uga. Pagkatapos patindugong ka dito sa tunga o pagkahuman, igsoon pawalihon ka o buhingon, hoy! Mga bukog! Mga nagibuhat ni Ezekiel, tindog na siya dito, hoy! Mga bukog! Paminaw mo! Perte igsoon, ang iyang tingog, mauray naglanog-lanog, pero wagi bukog dito, tubag saya. Nga naman, ang tanan dito bukog. Pero ang Ginoo, gayang pulong gamhanan. Sa gisultin niya matuman. Tanawag soon ang step by step nga nahitabo sa Ezekiel 37 sa dihang siya mituman sa pulong sa Dios. Ingon siya pagtindog, pagwali, panagna sa mga bukog, uging na sila nga mabuhi sila. Wali na siya. Pagwali niya, ingon siya, ohoy mga bukog, paminaw mo sa ngalan sa Ginoo. Paglupad sa mga sulti, ingon ang atong gibasa sa kasulatan, adunay dako kayong dahunog nga nahitabo. Di dakog dahunog mga igsoon, imagine ninyo perting daghanag bukog. Pila ka tausan nga kalabera to, niyan nga bungkag na, tungod sa kadugay, niyan na ay silalom sa adlaw, maulanan, mainitan, nauga, nablitz ang mga bukog nga tuwa didto. Apan sa pagwali, kay gamhanan ang pulong sa Dios, dunay dakong kasaba nga naitabo. Tingali mong utana mong anong nasaba man. Nasaba tungod kay ang mga bukog ng lupad. Nganong nang lupad ang mga bukog? Kay ang bukog sa bukog nangita sa iyang parte kung asa na. Pananglitan ng isa katao dunay kalabera, ang ulo tuwa didto, ang iyang kamot nga kalabera tuwa dito, ang pikas ang wala, ang tuo tuwa dito, ang tiil niya dire nagkatag ana, igso nagkatag. Pagwali na ni Ezekiel, hoy mga bukog, mga buhi na mo. Mga igso ng first step nga naitabo, naidakong kasaba kay ang mga bukog nanindog. Pagkatapos sa katong bukog nga kamot, nangita na sa ulo. Ang ulo, nangita na sa kamot, nangita na sa tiil. Mao nang dako kay kasaba ang nahitabo dito. Isig pangitaay na sa ilang parte. Amen. Pagkahuman na nagkakitaay na sila, ingon ang kalabira, mauni ang akong bukog sa kamot. Ingon ang kalabira ng isa, mauni ang akong bukog sa tiil. Nagsinumpayay na mga igsoon, pinagi sa gahom sa Dios. Pagkahuman, ang mga kalabera nagsumpay-sumpay na kamot, tiil, ulo, pagkatapos na nindog na tubangan ni Ezekiel. Puro na kalabera. Giduol ni Ezekiel mga igsoon, gikumusta? Oh, kalabera, kumusta? Ang kalabera igsoon nagtindog lang, wag yapoy kinabuhi. Nakita na ninyo, daghan kayong pagpangalagad karon. Daghan kay mga tao karong Domingo nagasimba sa Dios. Daghan kayo. Pero sila'y kalahian na itong bukog na nagabungkag dito. Nabisan mangugat na kaigsoon. Nagingon ang kasulatan, uga sila kaayo. Praise the Lord. Magwali gani ka mga kaigsunan, mulupad ang Word of God. Hinay-hinay, magkakitaay na ang mga bukog. Magkailhanay na ang mga bukog. Bukog sa bukog. Pero wag yapoy kinabuhi. Lalimang kakalabira na nindog piyatin daghana. Daghan kayo karon, wadto kag mga simbahan. Hulamon nimo ang antipara sa Dios. Makita nimo daghan kay mga kalabira diha. Ang uban ng lingkod, ang uban ng nindog. Pero walay kinabuhi. Atubang na po ng profeta sa Diyos. Ang Diyos naging niya, Ezekiel, kakita kas daghang kalaberang nanindog sa mga tubangan. Ang uban, igsoon, magwali sila, kontento na sila pagka may kalaberang nang makita. Ay, salamat, revival dayon, kay nanay kalaberang nakita. Kamutanan rin naman mo'y kalabera ba? Ay, salamat, daghana kang kalaberang nabautismuhan. Pero kalabira, walay kinabuhi. Nganong kalabira man? Walay kinabuhi. Hantod karon ron, ikabalo mo sultig, praise the Lord. Sa iyang kaugalingon. Okay. Anak sa tao, mabuhi ba sila? Ikaw na sayo do Diyos, mabuhi. Panag na sa hangin, uging na ang hangin, patunghaw gunod. Tabunin sila gunod, kay laing kay tanaw, kalabira oh. Di ba lang kaya tanawang kalabira? O sa'y makasulod ko mga pagpangalagad, gusto ko mudagan, kay mahadlok ko, kay puro kalabira ang tuwa dito. Nanagna siya. O, patkasok sa hangin, paghuyop mo. Paghuyop sa hangin, nagdalagunod. Gipang tabunan to, murabag ka ng plaster, murag ka ng masilya, isoon, gipang masilyahan ng lawas, gipanabunan ng bukog, panagda pa! Nganing abot na po ng panit, gipang puto silag panit, ang kalabira sa unang bukog lang, karong gibalot ng unod, pagkatapos plaster ang pagyog panit, pagkatapos gibutangag mata, gibutangag ilong, gibutangag dalunggan, kompleto na, may buhok na, pertigyod ng may porma na. Pero, naglurat lang yapo ng mata. Arang-arang na. Naliman ka sa ikaduhang higayon, arang-arang na. Sa primero, nagabungkag pa ni. Ikaduha, nanindog kalabira, wag yapoy kinabuhi. Ang ubal, kontento na dito, muhuno na sila gwali. Muundang na sila dito. Si Ezekiel, Ikson, wapa muundang dito. Kadugayan, nakita niya. May mga palit na, may mga unod na. Giduol lang yapon niya. Praise the Lord. Wag yapon mo tingog. Gianay niyang mata, wag yapon mamilok. May mga porma na, may mga palit na, may mga unod na, may mga mata na, may mga ilong baba na, pero patay lang yapon. Daghan kayo mga fellowship at tuwa ninyo. Pagkatapos musulod mo ikson, bisan na naanaan ninyo mata. Praise the Lord, praise the Lord. Muha na lang na si Muha. Nabi tayo pagalagad nga, akong nasudlan, nagtambong ko kausa, naminaw ko Word of God. Pagkatapos kayang Word of God, mutakdo mangyud na sa mga taong buhi, Igsoon na kayo kog, praise the Lord! Gilingi ko sa tanan nga tuwa dito, abinlag asa kugikan nga planeta yung silang. Amen. Ingon si Ezekiel, may porma na sila, tanan-tanan wa may kinabuhi. Etubang na po sa Sino. Ingon ang Ginoo, mabuhi ba sila anak sa tao? Ikaw na sayad nga mabuhi sila. Panag na sa hangin, ug mingon ka sa hangin, huy pa ang buho sa ilang ilong, ug sila matagag hangin sa kinabuhi. Mga igsoon, kadugayan, mihuyop ang hangin, pagkatapos gipuno ang buho sa ilang ilong. Pag abot at tong gininhawa sa ila, ang dughan nila igsoon, mura nagbapuls. Tingganaan na. Ang uban siya nag-ubo-ubo na. Talimang ka, kalit-kalit, masudlang kag hangin. Ang uban sa ila nangurog. Ang uban sa ila igsoon, nanginit. Ang uban sa ila nagtaas sa kamot. Ang uban sa ila namilok sa ilang mga mata. Pagkatapos igsoon, nagtinanaway na sila ang usag-usa, nagkailhanay na sila. Pagkahuman igsoon, nakita na nilang magwawali sa tubangan. Pagkahuman si Ezekiel, nagsugod nagwali sa ila. Natural ang mga buhi mo tubag na. Unsay sultis kasulatan? Unsay sultis kasulatan, sa diyang ingon siya matuman na ni, kung matuman na ni ingon siya, there is a 37:9, then say thee unto me, prophesy unto the wind, prophesy, son of man, and say to the wind, thus saith the Lord God, come from the four winds of breath, gininhawa, and breathe upon the slain that they may live. So I prophesied as he commanded me, and the breath came into them, and they lived and stood up upon their feet, exceeding and exceeding great army. Unya unsa bay sultis kasulatan sa diyang siya matuman na ni sa verse 6 sa diyang duna na sila kinabuhi, and I will lay sinews upon you and will bring a flesh upon you and cover you with skin. Tagaan tamo og kining mga lutahan o tanan, unod, panit, nya akong ipadala ang gininhawa, gibuhat ning tanan sa Dios. Unya isa sila mga buhi, og sila mahibalo, nga ako ang buhi nga Dios. Ang unang mahibawan sa tao nga mabuhi, ang iyang unang mahibawan ng Ginoo. And they shall know that I am the Lord. Og mahibalo silang ako ang Ginoo. Mautungan si Ezekiel, sa diyang buhi na sila, nagwalis siya, kabalo na silang mungog, praise the Lord! Kay nakaila naman siya sa Ginoo. Ginahatag na niya ang pagdaig ngadto sa Ginoo. Sa diyang nisulod na ang gininhawa sa ila, nisulod na ang hangin sa kinabuhi ngadto kanila. Talay ko ng Diyos. Mga kaigsunan, o sa kinika hulagway sa mga taong nga mga patay. Pagkatapos gitagag kinabuhi sa atong buhi nga Dios. Kinigi kahulagway gyapon sa atong mga pagpangalagad karong lahi. Tanawon ninyo sa atong mga pagalagad. Daghan kayong mga pagalagad ninyong makita. Usay gikasubokos pagsulti pero tinuod ni kay way lipod-lipod ning atong pagwali dinhi. Daghang mga Jesus Christ member nga hantud karon kalabira lang yapon. Daghang mga Jesus Christ member nga hantud karon igsoon na anay mga panit nanay unod pero walang yapoy kinabuhi. Ang uban diya gipaningot nagtubag sa word of God kay lagi ang una nimong mahibaw-an ang Ginoo. Sila mga iso naglurat lang yapon ng mata. Wa gyud mo ginhawa. Say magbautismo kog daghan? Pagbautismo na ako? Pagkahuman ang bautismo, pagkahuman niya sa simbahan, hanto din sa simbahan, wala lang yapon ginabuhi. Wala lang yapon makadawat sa Holy Spirit. Wala lang yapon hangin. Nanay kalabera, nanay panit, nanay unod, wala pagihapoy kinabuhi. Daghan kayo ng alagad nga sama ni karon. Daghan na sa walog. Silang tanan nagkatag dito. Kinahanglan pa silang walihan sa Word of God. Kining akong pagwali karon, nagawalin ako sa hangin. Aron kini manulod sa buho sa atong ilong sa pagalagad. Ug aron kitang tanan muginhawa, aron kitang tanan mabuhi sa tubanga sa Dios. Hallelujah! Hallelujah! Amin ninyo mga igsoon, ang balang espiritu gikasaad na ni sa daang tugon. Gikasaad sa daang tugon ngay hatag sa Ginoo ngadto sa tanan. Bisan pa diri sa Joel, nagsulti siya dinhi og nagingon. I have promised, ingon siya, and it shall come to pass afterward that I will pour out my spirit upon all flesh, and your sons and your daughters shall prophesy, your old men shall dream dreams, and your young men shall see visions. Gipromise na ang Holy Spirit ngay hatag bisan pa sa Old Testament. Pagkatapos si Jesus Christ may naghatag ani. Manang pagpaila sa ni John the Baptist, ingon siya, I indeed baptize you with water unto repentance, but he that cometh after me is mightier than I, whose shoes I am not worthy to bear. He shall baptize you with Holy Ghost and with fire. Mga kaigsunan, nining taknaa, kitang tanan sa tubangan sa Dios, sa diyang tuwata sa sala sa kalibutan, ang pananaw sa Dios nato mga kalabirang way kinabuhi. Pagkatapos gikuha ta pinagi sa pagwali, gisumpay-sumpay ta pinaagi sa word of God. Wa lang gyapoy kinabuhi. Pagkahumanig song giputangan ta og gunod, nagaka-improve ta sa tubangan sa Dios. Apan wa lang gyapoy kinabuhi. Ang ulahi nga buhaton sa Dios huypan ta. Ang ihuyop nato walay lain kundi ang gininhawa sa Dios, ug ang gininhawa sa Dios walay lain kundi ang Holy Spirit. Ang Holy Spirit may gininhawa sa Dios. Kun dili ta masudlan sa Holy Spirit, bisan pa unsaon nato igsoon sa tubangan sa Dios, walang yapon ta ikinabuhi, di lang yapon ta ma-include sa listahan sa mga pagarapturon sa ulahing adlaw. So ako na ning straight on pagsulti sa inyo ha, gikinahanglan nato ang gininhawa sa Dios ning taknaa. Atong gikinahanglan ang bautismo sa balaang espiritu. Atong kinahanglan nga madawat ang Holy Spirit sa matag usa sa atong may kamatayong lawas. Tanawon ninyo igsoon, ang wa makadawat sa Holy Spirit patay lang yapon. Mubalik lang yapon as pagpakasala. Gikan as paginom pagkatapos igsoon palahubog na. Pero ini kabaptay sana. Mo-decide siya para kay Kristo sa first act sa iyang pagalagad. Mo-decide, magpabautismo ko. Pag umagbautismo na, ayaw katingala kung kanang tawhana di makadawat og Holy Spirit, mubalik lang yapon na sa sala. Mubalik lang yapon na sa pagkapalahubog. Mubalik lang yapon na sa pagsigarilyo. Mubalik lang yapon na sa sala. Kay daan siyang patay, mauna nga ang patay agupupo na sa mga paagi sa kamatayon. Nga mao ang sala. Gikinahanglan nato aron mabuhita ang balaang espiritu, mao'y atong gikinahanglan. Gisaad ba ni? Amen. Gisaad ni. Sa kadlaw, ang mga apostoles nga giwalihan sa atong Ginoo may giunan niya. Pagkatapos igsoon sila mga kalabera, mga patay. Gitawag sa Dios sila, pagkahuman gipurma sa Ginoo sila. Mao na niyang sultis kasulatan, let us make man in our own image. Kuwag kalabera ang Dios, mga patay to nga nasa sala. Tapos gipurman niya, tapos gibutangan niya gunot, gibutangan niya panit, pero samtang niya pa siya diri wala pa sila Holy Spirit. Nakaibalo ang Ginoo nga patay pa to sa tubangan niya, kulang pa. Kinahanglan lang gininhawa sa Holy Spirit. Kinahanglan ng Holy Spirit ilang madawat. Niadtong palakaw na ang Ginoo pagkahuman sa pagkabanhaw. Gisaaran sila o gingon ang Ginoo sa ila. Iyon siya, paghulat kamo dito sa Jerusalem. Kay dito ang saad sa akong amahan igahatag sa inyo ha. Ang saad gagisultin niya walay lain kundili ang Holy Spirit. Mga kaigsunan, naghulat sila dito. Apan sawa pa sila muhulat dito. Ang John chapter 20 verse 21 ingani ang gisulti. Then said Jesus to them again, Peace be unto you, as my Father hath sent me, even so send I you. And when he had said this, he breathed on them and said unto them, Receive ye the Holy Ghost. Ang mga apostoles niya, gipatindog sa iyang atubangan, pagkatapos ingon siya, ingon nga ako gipadala sa amahan, ako sab kamong igapadala. Pagkatapos gihuypan sila. Ogmingo ng Ginoo, dawata ang Espiritu Santo. Ingon siya, dawata ang Espiritu Santo. Katoy so nagpasabot nga ang gininhawa sa kinabuhi, mao ang Holy Spirit. Nya paglakaw niya isa, paghulat kamo sa Jerusalem, og didto igahatag ang saad sa akong amahan, nga maunay inyong mahimong kinabuhi. Nya naghulat sila dito sa upper room. Dito sila igsoon sa hataas nga kwarto. Kung pila kadlaw, ingon lang kasulatan nga sa 10 kadlaw, naghulat sila dito alang sa saad sa amahan. Unya samtang gahulat sila, ang gisaad kanila miabot. And when the day of Pentecost was fully come, they were all with one accord in one place. Dito sila gisugo sa Dios nga mahulat. So nagulat sila. Verse 2. And suddenly there came a sound from heaven as of a rushing mighty wind. Og sa hinanali, og sa kalit, adunay dahunog gikan sa langit, daw sama sa usa ka makusog nga hangin, and it filled all the house where they were sitting. Og mipuno ang hangin sa dapit nga diin sila nagalingkod. And there appeared unto them cloven tongues like as of fire, and it sat upon each of them. Og nainanungha sa ilang uluhan daw mga dila nga kalayo, og nagtinag sa ay pagpatong sa ilang ulo. Verse 4, and they were all filled with the Holy Ghost, and began to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Og mipuno kadto sa tibok balay, dahunog sa makusog nga hangin. Ang tanan moingog hangin. Nga mao ang Holy Spirit. Mipuno sa tibok balay din sila tuwa didto. Nagtinagsay pagpatong ang daw dilang kalayo. O niya nagsugod na sila sa pagsulti sa lain-laing pinulungan. Sumala sa ipalitok kanila sa Holy Spirit. Kay napuno naman sila sa Holy Spirit. Hallelujah! Kinahanglan mapunuta sa Holy Spirit. Pagkatapos nga nasudlan na sila sa Holy Spirit, sama sila sa mga kalabera nga may mga unod, may mga panit na. Pagkatapos gihuypan ang buho sa ilang ilong, nagabuhi na sila. Bisan mula kao pang Ginoo, di na sila mga matay, buhi na sila sa tubangan sa Diyos. Panawalin niyo yung son sa tanan nakadawat dito. Wala giusan nila ni backslide ang mga apostoles, plus ang 120 kauban nila, tuwa tanan dito naghulat, tanan sila nakadawat sa Holy Spirit, wadyo'y usan nila na backslide, wadyo'y sila na mitalikod, kay kiniilhanan sa mga taong buhi, buhi nga nakaila sa Ginoo. Bisan di na nimo igsoon bumbahon pa, kabalo na nang mutubag sa tubangan sa Diyos. Kabalo na nang mudaig. Kabalo na nang mupadayon sa pagalagat. Kabalo na nang mangitag paagi. Kay buhi na siya sa tubangan sa Ginoo. Dili na nimo dasig-dasigon pa. Dili ka lang mahadlok sa iya kung siya mo backslide ba o magpadayon ba. Wa ka lang kahadlukan. Ang mga wa makadawat sa Holy Spirit. Mahadlok ka kanunay. Kaya nga naman, daan namang patay na. Ang wa makadawat o Holy Spirit, mura ba gibutang nimo sa ospital, pagkatapos gibutang ng dextrose, muna gibutang ng oxygen, kanunay lang nimo gibantayan. Daghang kay members ng sama niya na. Naan na sila ilawas. Nanay kalabera, gitabunan na gunod, gitabunan na panit. Igsoon, ang but pasabot sila, hap na, naa, ang katunga sa ilang kaluwasan, naa na. Pero kanunay ang gibantayan, na dextrose, na oxygen, na dextrose diri. Kanunay kang nagatanaw nila. Samtang ang dextrose tuwa dito, sigig pamilok. Pero di niya mahimo ang ginahimo sa kabuhi. Di siya kalakaw. Wala siya kusog ngayang kaugalingon. Ugbiyaan ni mo igsoon, magsulirap ng mata. Ato na pod nimo, ayuho na pod nimo, hala, revive na pod nimo, hala, bombaho na pod, butang na pod oxygen, hangina na pod. Kaya di ka ginawa sa iyong kagalingon. Dili sama niya ng ministry. Dapat ang ministry, pagkataong nimo diri, huy pa ng buo sa imong ilong, mabuhi ka, pagkatapos natural ang imong pagtubo sa Espiritu. Bisan wa imong bantay nimo, ikaw kay natural nga buhi, mudako ka, pagkatapos magbakos galon ka, o pagkahuman, mahimo ka, nga anak sa buhi ng Dios. Karon, unsaon nato pagdawat sa Holy Spirit? Igsoon ang unsaon diri dili na ninyo ko pangutan-on. Ang Ginoo na maoy inyong pangutan-on. Kay kung wamoy Holy Spirit, you are not born again in the Spirit, you will not enter into the kingdom of God. Dili ako'y nagsultiana ang balang kasulatan sa John 3:5. Except a man be born of water. Ang uban, putol nila sa water. Basta bautismado ko sa Jesus Christ, tama na. Wala matapos dito. Bisan ako, din ako putlon diha. Except a man be born of water and of the Spirit, he cannot enter into the kingdom of God. Ang importante diri igsoon ang kinabuhi. Ang importante diri ang espiritu. Importante gyapon ang bautismo kay manay mo produce og lawas. Pero mas importante ang espiritu kay may mo produce og kinabuhi. Walay lawas nga masudlag espiritu nga di mabuhi. Ang mabuhi, mabuhi na siya sa pagkamatarong pagkabalaan. Di na gina mo balik sa sala. Di na gina magpakasala. Di na gina mo takliko. Di na gina mo backslide sa tubangan ng sa Diyos. Pero tanawon ninyo yung sanang wa makadawat og Holy Spirit. Wa masudli. Tuwag yapon na sa lubnganan. Nagtulog yapon na sa iyang lubnganan. Tuwag yapon na sa ngit-ngitan sa lubnganan. Sige nagsimba pero mutalikod na dinhi. Mudaklit na dito sa tubaan og mo inom og tagsa ka baso, tagsa ka galon nga bahal. Ang labutangan nagkinabuhi. Bisan tanaw ng bahalig so hindi nagtagian na lang. Ngano? Parte naman tos kang ngit-ngit. Parte naman tos kamatayon. Ang mga nanay lawas na bautismuhan pero apay Holy Spirit, di kalbalibad na sa mga higala. Pag-ingon sa higala nga, tagay sa tabay. Magsige naglingi-lingi. Wa may igsoon sa Jesus Christ. Ah, sige. Mubalik yun na sa kamatayon. Kay patay pa man na. Wa pa man ay kinabuhi. Ang importante mga igsoon, madawat na to ang balang espiritu. Mabuhi ta. Maunay mohatag og kinabuhi sa atong naay kamatayon nga lawas. When he, that Spirit that resurrected Jesus from the dead is in you, that same Spirit will also quicken your mortal body. Katong maurang espiritu nga nagbanhaw kang Kristo Isus sa mga patay, kung madawat ninyo, mauras na itong espirituha, ang mohatag ninyo kinabuhi, kinabuhi sa espiritu. Ang buot pasabot kinabuhi sa pagkamatarong sa pagkabalaan. Di nagyud ka katalikod sa iyaha, kayang kinabuhi na sa imuha. Unsaon na to pagdawat sa Holy Spirit? Walay laing gihatag nga ilhanan diri sa pagdawat sa Holy Spirit ang kasulatan kun dili ang pagsultig mga dila. Pero dili may tumong nimong pagsultig dila. Amo di ay daghang karon mga charismatic gisundog nila pagsultig dila. Ha? Gisimulate nila ba kanang gisundog bitaw? Ah, ang makadawat ay Holy Spirit mo sultig dila atwa. Giimbento ang pagsultig dila. Mao nang na ako'y mga fellowship nga makita karon, paminawan ninyo ni, katawan nang kayo, palingkuro ng mga tao, kaya patindogon. Okay, mag-Holy Spirit na ta. Sa akong gigikanan, kung asa ko nagikan, Pentecostal Church, United Pentecostal. Ako nang i-mention na ilang pangalan. Igsoon, mauni ang usa sa question mark nga dako kay sa akong utok nga nakita nako. Kay ngano? Ako nakita nga murabag ang Holy Spirit tuwa sa portfolio sa missionary. Kay inani man ang announcement. Si Brother Juan gikan sa Amerika moabot kinsa sa inyo wa makadawat og Holy Spirit nga tag 50 anyos na, tag 20 anyos nga wa kadawat og Holy Spirit, manaasbog kamot ang mga tao. Inyo siya moabot si Brother Juan, si Brother Upton o sa si Brother Juan Cole moabot sila kamong wa makadawat sa Holy Spirit sa isa kakalit makadawat mo sa Holy Spirit. Sige lang kung panihidig son. Abot na. Okay. Holy Spirit ni. Mag-Holy Spirit ta. Pagkataas palingkod. Huwag ka daw sa Holy Spirit. Huwag mga ispintas. Lingkod mo, Dre. Lingkod na. Mauna yung 5 ka-instruction ng inyong paminaon. 1, 2, 3, 4, 5. Pagka paminaon ninyo ni, kalit-kalit makadawat mo sa Holy Spirit. Pagkatapos, sugod ta. Lakaw na son. Pag lakaw, magsige naghinuhungay sa dalunggan. Ang sa isulti sa kwan, sa missionary, o kaya katong, karon dili lang sa UPC nagkaitabo na, pati sa mga charismatic nakita na. Sundog ako, sundog ako, sundog ako. Kung sa itudog, papa, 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 mama, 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 mama. Pagkatapos katong tuwa dito, waman sila yung matulog, sundugo na po niya. Pagkagisundog na, tuwa na, nakadawat ng Holy Spirit. Hey, nakadawat ng Holy Spirit. Hey! Pagkahuman, kuha na itong bagtingan. Teng, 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 teng. Hunong sa, hunong sa, hunong sa. Nalimang ka, paundango ng Holy Spirit. Nganong munang man, ihapon sana ito pila na katawan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 30 ang nakadawat. Lista da yun. Padala sa Amerika kay support na. Mga igsoon, ang Holy Spirit dili sama sa switch nga off and on. Nga kung i-on, tuwara, speaking in tongues. Pag off, hundang puntanan. Naging ang kasulatan sa Acts chapter 2, verse 4. And they begin to speak with other tongues as the Spirit gave them utterance. Sa Old Testament, sa New Testament, igo lang sila mo, pandong silang gamot. Ang taong makadawat og Holy Spirit, mo speak in tongues. Napod karoy daghan, makadawat og Holy Spirit. Ang initial evidence sa pag-Holy Spirit, igsoon, makadawat ka, mapuno ka na mo speak in tongues ka. Duhay tongues. Tongues og unknown tongue. Diri sa Acts 2:4, tongues. Ang tanawang yung tongues. There is 1 Corinthians 14:2, unknown tongue. Ang tanan mo yung unknown tongue. Kitang tanan, kinahanglan matao sa Espiritu, ug musultig unknown tongue. Tanawa, ang sa isulti sa 1 Corinthians 14:2. He that speaketh in an unknown tongue, speaketh not unto men, but unto God, for no man understandeth him, howbeit in the Spirit is speaking mysteries. Ang nagasulting mga dila, wa makigsulti sa mga tao, kundili siya nakigsulti sa Dios, kay wa may taong makasabot sa iya. Apan sa Espiritu, siya nagasultig mga tinago. Hallelujah! Kitang tanan, nga matao sa Espiritu, mo speak sa unknown tongue. Ang unknown tongue, wala gyud pinulungan nga sama niya nas kalibutan. Wala gyud na diri sa kalibutan. Ang Diyos rin sa edana. Napoy tangs. Ang tangs niyang isulti, pinulungan nga niya sa kalibutan, pero dili imuha. Dili imuha. Ginagamit ni sa gasa. Isa sa gasa sa Espiritu mao ang speaking in tongues. Ang gasa sa Espiritu ginagamit sa simbahan. Ang unknown tongue, personal edification. Pagpamatuod nga ikaw anak sa Diyos. The Spirit of God in our spirit beareth witness that we are the children of God. Ang unknown tongue magamit sa private. Sa imo lang kaugalingon mag-speak in tongues, mag-unknown tongue ka adlaw-adlaw. Nakigsulti ka sa imong amahan, sa pinulungan ngayang gihatag, kay natao lamang ka sa Espiritu ug pinulungan sa imong amahan sa Espiritu na. Personal edification na, sa private na ginagamit. Bisan diri kung makadawat kag makadawat ka Holy Spirit, mag-unknown tongue ka, katuig son pagpakigsulti samahan sa Espiritu. Makain ko Abba, Father. Pero ang tongues, other tongues, kinigasa. Gift of the Holy Spirit, nga gamiton para sa edification sa iglesia. Pagkadaghan karon ng wamasayod ni ini nga akong inasulti karon. Daghang kaya nagtangstang sa ilang kaugalingon lang, na-abuse ang gift of the Holy Spirit. When you have the gift of tongue, you do not use that in private. You use that in public. You use that in church. Dito ka mag-tongues, other tongues dito sa simbahan. O sayang tongues, so na po interpretation kung gasa ang isutan. No? Say, Pilipino ka, tagaang kag-gasa sa tongues, o sahay maka-speaking kag-Chinese, o sahay maka-speaking kag-American, na dili imuhang pinulungan. Ang akong amahan, nakabig sa diha nga ang misyonaryong Amerikana, nagampo, pagkatapos nagampo siya sa pinulungan nga kapampangan. Ang akong amahan tuwa dito naminaw. Pagkauman niya gi-speak in tongues, gipangutana siya sa akong amahan, asa man ka nagtuon sa among pinulungan? Ingon siya nga, ako kasayod sa inyong pinulungan. Pagkatapos igsoon, giingnan sa akong amahan nga, nganong nagsulti man ka sa among pinulungan. Wala siya masayod nga siya nag-speaking in other tongues as a witness sa akong amahan. Nakadawat gyapon siya sa Holy Spirit. Kitang tanan, kinahanglan, matao sa Espiritu. Unsaon ang pagpakatao, ang pinakasain nga natao ka sa Holy Spirit, you speak in an unknown tongue. Pagpamatuod nga ikaw na tao sa Espiritu. Tanaw ninyong bata nga matao sa kalibutan. Unsa may ilhanan nga ang bata na tao sa kalibutan? Ibitay ang tiil, bunalan ang likod, pagkatapos pahilakon sa doktor. Uha! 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 Ilhanan nga ikaw na tao na sa kalibutan sa mga tao. Unsa may ilhanan nga tao ka sa kalibutan sa Espiritu? Muhilak o musulti ka sa dila nga di nimo masabtan nga hatag sa amahan sa Espiritu sa imuha. Hallelujah! Hallelujah! Napayuban nga kinalala ko isulti ninyo. Doon na yuban, mingon sila, wa ka makadawat sa Holy Spirit, basta imong luha, ang imong sipon, ang imong laway, wa magsagol. Nainagampoy soon, luha, sipon, laway, perting sagol, iksoon, taghana kayo. Yellowish pa. Ang uban igsoon mangatkat pagbungbong. Kun wa daw kakakat katugbumbong dito sa nagbitay ka, wa daw ka daw to Holy Spirit. Manang ang uban nakatamay mingon sila, nangabuang na sila. Kay nangatkat yung bumbong. Nakakita gyud ko nangatkat og bumbong. Pagkatapos ning kumbitay sa kisame, gibutang ag hagdan para makanaog. Kung Holy Spirit pa to, naog unta siya lang. Aman mo Holy Spirit igsoon, manumbag og silingan. Naleksyonan ang ubang mga ministruanis Pentecostal. Nasigig honghong. Babae ra ba to siya? Niya, nasudlan siguro human spirit tong tao, kay human man tong nag-honghong saya, dili Holy Spirit ang nakasulod. Ning kalit bitaw na igsoon og tindog, pagkatapos, nagapiyong siya, na power daw to siya, pag-ana niya, naigwang mata. Sa babae, katurabang babayhana, gwapo ka igbuhok, ang buhok diay niya, artificial. Pag-igo sa iyong mata, dayong kalagpot sa iyong artificial nga buhok, igsoon, tuyok siya. Abi kong nakadawat pod, naigo na diay, black eye na. Dili boksidor ang balang espiritu. Kining tanang gisulti nako sa inyo, dili di mauy ilhanan nga nakadawat ka sa Holy Spirit. Ang pinakailhanan nga nakadawat ka sa Holy Spirit sa diyang musulti ka o ganoon tang sa tubangan sa Dios. Hallelujah! Maunay gisulti ka ilhanan sa kasulatan. Kitang tanan makadawat niya ng eksperyensya kung ikinahanglan walay tao nga mohonghong nimo. Ang pastor, ang ministro, ang ministry, igulang mo lay hands. Mauni ang pagis kasulatan, bisan sa Acts chapter 19. Mga tinunan ni Juan Bautista, nga wa pa makadawat, igulang na bautismuhan, giribaptize in Jesus' name, pagkatapos yung kasulatan, gipandungan sila ni Pedro, o sa pagpandong sa ilang ulo, silang tanan na nagpakadawat sa Holy Spirit. Ang Holy Spirit ang tudkaron igsoon nagahatag ni ining maong gasa alang niadtong tanan nga kinahanglan mo dawat sa iyaha. Nakita ninyo dinhi sa kasulatan sa New Testament si Simeon nakadawat sa Holy Spirit, ang mga magtotoo sa Acts chapter 2 nga akong isulti nakadawat sa Holy Spirit, ang mga Samaritan Christian sa Acts 8:17 nakadawat sa Holy Spirit sa diyang gipandungan na sila sa kamot igsoon they received the Holy Spirit. Si Cornelius sa Acts chapter 10:44, wa pa sila mabautismo sa tubig, nakadawat na sila og Holy Spirit, og nagsultig mga lain-laing pinulungan, og nanagprofesiya. Ang kining maong mga example sa pagdawat og Holy Spirit natanan sa kasulatan og kinahanglan niining ulahing mga adlaw kita usab nga nagabautismohan sa ngalan sa Ginoo kita ang matagusan nato motindog ingon nga dakong kasundaluhan sa Dios nga nakapuno sa maong gininhawa sa espiritu buhi sa pagalagad buhi sa tanan nga butang sa Dios nakasabot na sa tanan niyang mga pamaagi sa kinabuhi. Hallelujah! Buhi sa tubangan sa Ginoo. Dili lang ang pastor may buhi, dili lang pila ka workers ang nabuhi nga nakadawat sa Holy Spirit. Kitang tanan, kinahanglan mo dawat sa Holy Spirit. kinahanglan matawta sa Espiritu. Ma-experience na ito ni sa itong kaugalingon. Unsaon ang pagdawat nini, kamo ang kinahanglan mangayo sa tubangan sa Diyos. Kinahanglan ang mangayo, dili ang pastor. Ang mangayo ang kinahanglan nga mudawat. Ako igulang kumuwali nini, kaya ako nagdawat po sa Holy Spirit. Ihatag bagod sa Ginoo ang Holy Spirit niya itong nangayo niya. Basahan ninyo igsoon ang Luke chapter 11 verse 13. If ye then being evil know how to give good gifts unto your children, how much more shall your heavenly Father give the Holy Spirit to them that ask Him. Kung kamo mga dautan nga mga mahan, kabalong mo hatag mayang gasa sa inyong mga kanakan, siya pa kaha nga atong langit nga mahan, nga dili mo hatag sa balaang espiritu ngadto sa mangayo kaniya. Doon na yoban mo ingon sila, Pastor, giyon sa man ako pagkaibalong Holy Spirit ang akong nadawat. Kay tinuod yun, digsoon, daghan kayo ang nagsugod sa Holy Spirit na human sa Espiritu sayawa. Tungod kay sila natauhanon o walay bantay nga nagtanaw sa ilaha. Masama niyo pagpangayo sa Holy Spirit nga di ka masudlan sa Espiritu sayawa. Ingon ang kasulatan, basta mangayo kag isda, isda ang hatag sa Ginoo nimo. Mangay kag itlog, itlog ang hatag nimo. Mangay kag tinapay, tinapay ang hatag sa imo ha. Ang inyong ipangayo, Holy Spirit, di ba? Holy Spirit ang ihatag sa inyo, ha? Di mo tagag bitin, di mo tagag bato, di mo tagag scorpion, di mo tagag unsa diha. Ang ihatag sa inyo, Holy Spirit. Hallelujah! Ang tanan nga mga members sa Jesus Christ sa panahon sa sanctification year, kanining tuwiga mao ni ang year of sanctification, kinahanglan mamortify ang tanang sala. Ang tanang salaig, so makuha sa tao, makadawat kag Holy Spirit, siya na ang mo-guide sa imo sa tanang kamaturan, sa imo tultul nimo sa tanang kamaturan, siya mo buhi nimo, siya mo dasig nimo, siyang muhatag nimo kinabuhi, siyang muhatag nimo kadasig, siyang muhatag nimo kainit, siyang muhatag nimo kalayo. Siya igsoon ang mupatha sa imong sala, siya ang musunog sa imong sala. Sunugon sa Holy Spirit ang imong sala, siyang mugiya nimo. Nga kung mubuhat man kagsala, kung na kay Holy Spirit, naagi mo pugong nimo. Dili sama niya itong makadawat sa Holy Spirit, inigbuhat nilag sa laig, so wagi mo pugong nila. Maunang dili sila guilty, bisan pag mo hinumog, o saka galon nga bahal. Pagkatapos mong simbalang yapon, walang na sila. Pero sa nakadawat sa Holy Spirit, kung dula kay gibuhat nga di ka mabuton sa Dios, dili ka patulugon sa Ginoo, igsoon ang Holy Spirit, mo bader sa imoha, hangtod di ka makainulsol, di mo hunong ang Holy Spirit sa imong kinabuhi. Nyagiyahan ka sa Holy Spirit sa tanang kamaturan, maunang maghatag sa iya, o kaalam sa imoha. Dili nakaburong sa pagalagad. Pagkadaghang wa makadawat sa Holy Spirit dugay nas pagalagad burung lang gyapon wa gyapon kasabot sa mga butang espirituhanon. How can you understand the things of the Spirit without the Spirit of God living in your heart? Because they cannot be understood by the human mind, they have to be understood by the Holy Spirit of God. Kinahanglan nimo ang Holy Spirit para mosabot sa mga ginatudlo sa Espiritu Santo. Kinahanglan nato ang kinabuhi. Kinahanglan nato ang gininhawa sa Dios. Kinahanglan nato ang balang espiritu. Pangayuwa, ingnang Ginoo, Lord, gusto kong mudawat sa imong espiritu. Huy pa ko Ginoo. Pasud lang Holy Spirit sa kuwa Ginoo. Hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord. Gusto ba mong mudawat sa Holy Spirit ning takna? Ang unang buhaton sa mga buhi sa panahon ni Ezekiel, ang unang buhaton sa buhi nga makadawat sa Holy Spirit, ang number one yung buhaton, worship yun siya. Ay ang buhi nga nabuhi sa pagalagad, ang una yun yung buhaton mo daig, didto sa naghatag niya kinabuhi. Maunang worship ka. Ang worship, sugo gikan sa Genesis nga to sa Revelation. Ang pinakaunang buhaton sa tao nga nakadawat o gininhawa sa Dios, nakadawat o kinabuhi sa Dios, mudayeg yun siya, mu-worship yun. Kung dili ka kabalo mu-worship ang tudgaron, igsoon patay ka sa tubangan sa Dios. Kinahanglan mu-worship ka, maka-worship ka lang kung ikaw may kinabuhi na. Mao nay unang buhaton sa tao. Muduol gani ang Holy Spirit sa imo, gusto mo sulod sa imo ha. O sa'y mo react ang imong makasasala nga lawas. O o sahay magpabiling sirado. Why reaction? Pagka wakay reaction, wakay pagtasa kamot, wakay pagsurrender, wakay pagtawag sa iyo, wakay pagpaubos. Ang bot pasabot, sirado ay mong kasing-kasing. Abliha ay mong kasing-kasing. Kung sa may ilanan, giablihan ni mo imong kasing-kasing. Ang ilhanan igsoon mo taas kasi imong kamot. Magpaubos kasi imong kaugalingon. Og muingon ka Ginoo, wa ko'y mahimo sa akong kaugalingon. Pagkatapos, sa diyang muduol ang Holy Spirit nimo, ang imong mabati, muriak ang imong lawas, say mangurog ka, say manginit ang imong lawas, ay kabalaka ana, ipadayon ang pagtawag sa iyaha. Tungod kay nga naman, ang Holy Spirit kalayo, Holy Ghost and fire, kalayo nga musunog sa bisan unsang sala sa imong kinabuhi. Inigabli nimo sa imong kasing-kasing, musulod siya, ang tanang sala diha igsoon sunugon sa balang espiritu. Amen? Pag kami sulod ang Holy Spirit, makita niyang makasasala ka, pasagdi. Tungod kay ang Holy Spirit, mutabang pagsunog anang maong sala sa imong kinabuhi. Pero ay siya gisalikway. Ay siya gisalikway. Pasudla siya kung gusto kang makadawat sa iya. Nintak na igsoon. Inigsulod niya sa imuha. Tagaang kanya og pinulungan nga dili imuha. Mao na to makigsulti na ang imong espiritu na to. Ang imong espiritu ug ang espiritu sa Dios manaksi ang usag-usa nila nga ikaw anak sa Dios. Our spirit and the Spirit of God beareth witness that we are the children of God. Ang witness diha, katong anuntang ngay hatag sa Holy Spirit sa imuha. Ikaw mismo di kasabot. Maminaw ka, di ka kasabot. Ang maminaw ni mong tao, di kasabot. Wa ka man makigsulti sa tao, nakigsulti ka sa Diyos. Ikaw ang Diyos nagsinultihanay na. Kaya ka ng imong espiritu, iya na, nalangyaw lang, kaya nakasala. Mananakalimot siya sa lengguahe sa Diyos. Karong pabalikon siya, igsoon, ilhon na po siya nga anak, mura katong prodigal nga anak, ilhon na po siya, mauna nga, makatuon na po siya pag-usab sa pinulungan sa iyang amahan ng espiritu. Pagkatapos sila magsinultihanay na, manang mo tuloy mong luha, manang mo daig ka kay na-reconcile na kaugbalik sa Diyos o sa iyang espiritu ngay hatag sa inyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. From now on, Holy Father, not my will, but your will be done. I said, Father, you have chosen me. Give me the strength to obey. I will follow you no matter what it takes. If you know me, you cannot be neutral about me. Either you will hate me or you will love me. Because there is only one important business in the world. It is the business of salvation. As I am concerned, and as far as the work of God is concerned, we have reached the end. Last September 13, 2003. When you find God, you find His love. Because God is love. Ganon ang pag-ibig ng Panginoon. Walang katapusan na yan ay bumabalik-balik sa atin. If you want to receive, you have to give. Receive it by faith and say, Lord, I will touch up. Because the game plan of God was to save us from sin through the power of love. He has completed His salvation. Works in the Spirit. After April 13th, the door is open for everyone to come. The salvation works of the Father is now completed in me. Salvation is here.